Mayong adlaw, mayong gabi Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugiranon sa Laila Libart part 21 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no. O sa dili pa ako lay basahon ning naipipila ka nag-comment si Lane Sabman. Thank you kayo Sir Idol. Merry Christmas. Merry Christmas Merry Christmas and Happy New Year. Lane Sabman o kang Maristel Humawan. Nice na kaayo ang sunod ani sir. Thank you sa upload. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Maricel Humawan o kang Lucky Vlog. Hello Lods. O kumusta Lods? O kang Lisel Suilo. Nakatawa ako ni Rickson. I in love ni Laila. Wow yun. Salamat kaayo Lisel Suilo. O kang Habili ni Roy. I hope tigpaminawan diri ko sa Riyadh, sir. Taga-subaybay jud ko ani. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jubilin. O kang Jasmine Dolente. Idol, wala pa bang update sa Panogon? Hawat-hawatan lang sa Panogon, mga ka-DJ, mga ka-listeners no, kaya ako nang isunod o upload ang Panogon. Jasmine Dolente, salamat kayo sa pagpaminaw no. Og Merry Christmas kanatong tanan and Happy New Year. Og niana di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Laila Libat part 21. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang miagi naglagot si Rickson kon nganong wa niya kapugni ang paghawok o pagakos kang Laila. Gani, gimanduan pa niya si Laila nga suntukon siya sa sunod nga mugakos kini sa dalaga. Unya, milukso sa swimming pool si Rickson aron mahuwasan sa gibati. Og nasaksihan kini ni Digoy nga ang resulta, nag-inom na hinuon ang duha og nakasulti na gid si Rickson nga gugma ang iyang problema. Apan kalit lang kining nanawag ni Venus kay magminyo na sila. Ihinayon nila ang double wedding. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Gado sa iyo mong nag-iskot ni Venus, Teresita. Luisito, sayo kang nanaw. Tubagaw na nga kung pagutana. Luisito, magminyo na sab si Rexon og Venus. Dungan sa ilang kasal ni Laila og Bimbo. Unsa? Padapog ka ang tanang tao sa sana, Teresita. Apil na ang mga katabang. Mag-meeting ta. Unsa? Makig-meeting ka sa tanan? Aray, sa may itong meetingan eh. Nabarad ba sa kong uda? Dong Nixon wadyo ko kabasa sa naas utok si Montito Luisito daw. Nga nung kalit lang siyang makig-meeting sa tanan. Apil maganing katabang? Tuwa na sa sala ang tanan. Saan masigang yung balaod eh? Nagpatunga magyod si Sir Luisito na tanawa ako. Hindi alam di ang tanan. Gawas kang Layla. Bayo kay ni ka na, Rexon. Luisito, si Laila na lang ang kuwang. Diya nasab si Laila. May buntag din yung tanan. Good morning. Dirikas kong tupad, Laila. Luisito, unsa man gyud atong meeting? Bahin ni kang Laila. Unsa? Layla? Kang Layla? Di na lang ko magdagan pagliko-liko. Una sa tanan, mangayo kong pasaylo kaninyong tanan. Ngano ka ha? Ngano ka? Tuod sa dakong bakak nga kong gipahibaw kaninyo. Ang tinuod, way sakit si Laila. Unsa? Luisito. Uy, mauni? Buangas ka. Bangag sa ilong. Yes! Sus! Abi ba na ako? Mani
Warning ka na yun, Layla. Grabing guulan ako na. Nikurog akong tuhod sa kagul. Grabe yung sindi ko eh. Tinuuna! Nalipay lang ko nga. Uy, sakit si Layla. Sorry. Nakusog na ako. Sorry kayo. Salamat in taon ko na. Akong pagbuot nga sultihan mo nga may sakit siya. Aron makakita ko kung unsa ka-importante ninyo si Layla. Ug nakita kong importante gid siya kay naguol mong tanan. Ug nasukod ko ang gibati ni Bimbo alang kang Layla. Gusto lang kong maniguro karon sa mamahimong resulta sa kasal-unya ni Layla ug Bimbo. Ug nagpasalamat ko nga magpakasal gihapon siya kang Layla. Ug may sorpresa mi ninyong tanan. Layla, tagtaga na ka ng imong shades. Ipakita nila ang imong mga mata. Opa. Hello ninyo tanan. Ako si Layla nga dili nalibat. Hey! Mangan sa iyo! Hala! Kanindot mong mata, Inday! Uy, kagwapa din mo, Layla! Thank you. Congratulations, Layla. Salamat. Pagkahinampa ka ni. Wala yung rason si Bimbo nga ilisan ka na, Layla! Pero ano guna ni mo kung wato kang Bimbo? Ano gun? Digoy, nganong anugon man? Ay, wawi. Kuan lang kining basin mag ay nga unsa man ko. Basin man dunay laing mga mata nga nakakita niya, ang ato bang hardinero, nagsigir batog ni Layla. Adunay ka pa igam-igam. Rickson, Yay. di ka ba lang mo pahalipay ni Layla? Congrats, Layla. Thank you, Rickson. Tuod, Rickson. Sigurado ka na ba yun sa imong hukom nga magminyo na mo si Venus? Sigurado ka ba, Rickson? Titong. Unsa? Mudungan mi sa kasal nila ni Layla ug Bimbo, Titong. Ay, og kaywa naman ko'y sakit. Mutrabaho na ko pa, ha? Ikaw ang mahibaw, Layla. Rickson, ikaw na'y bahala ni Layla. Ha? Samtang dili pa mo maminyo si Venus, imo paghihapong obligasyon si Layla, Rickson. Sige na, panglihok na ka mo. Makigdungan yun kag pakasal na mo ni Bimbo, Rickson. Ano? Doon ay problema na? Oh, wa man. Pero, di ka lainan nga doon kay kadungan sa inyong kasal? Ikaw ang akong pangutanon. Unsay gibati nimo? Nga kaslo na mo ni Bimbo. Ha? Excited ka ba? Ikaw? Excited ka? Anong balihon man mo ang akong pangutana? Ako'y una nang utana kung excited ba ka sa inyong kasal. Dili. Ngayon di ba ka excited? Di ba maingon man ka? Nga nalipay ka nga doon ay magpakasal nimo? Oh, oo. Kailibat ko kung niyang pakaslan. Pero, Pero unsa? ako nila nautngan, uy. Ang unsa? Ang among kasal. Buutan mo sa si Bimbo, di ba? Dali na siyang higugmaon. Ikaw? In love ka na, Venus Ginamos? Ayaw pangutana. Sa'yo na mo ganito bago na ako pangutana? Yes or no, ramang gudna sa English? Magpakasal ko niya. Kay kinahanglan magminyo ko sa hustong babae alang nako. Kami ang bagay. Oo. Kamo ang bagay o dili kita. Gusto ka?
kami ang bagay si Venus. Kana ang ibutang sa imong hunahuna. Ayaw ka bala ka. Ako na ibutang sa kuna-una. Pero ang imong una-una, pahinumdumi ka nun ay ana. Nga kamo ang bagay dili kita. Aron dili ko ni muhagkan. Oh. Huh? Maluibod kang dako? Diba ba kang giluiban ni mo imong uyab? Huwag ka magkuna-una, ana. Nga doon na kay uyab, na mo kalit kag kiss na ako. Kapahimoslanan ka da. Imutong sa... Ha? Ha? Ako sa? Nanasag ka ni mo pamasangil diha. Nganong paso-paso mo ka swimming pool? O gabi dako, ha? O niya papaso-paso ko. Imo di ko hagkan. Ah, hilom na. Di na ni mausab. Kana! Ayun na kinikos ba, ha? Kay si Bimbo na tagya sa ko lips. Ah! Hoy! Nasaan mo sa kanekson? Tugkan matagubag-ubag ni mo? Balibat makubali ka ng kalaki ni mo? Hoy, Layla. Kung may delikadisa ka, dili ka magpa-case ni Bimbo kung dili pa mo makasal. Usa? Ako'y una naka-case ni mo. Ah! O kung tarong kag utok ng pagbababae, dili ka magpa-case og lain kung di pa mo makasal. Ha? Diin ko taon na ni mo balaura dong. Ako nang pabuot. Kasabot ka? Huwag kita ako kasabot. Ngano ikaw tayo magbuot na ako? Di man tayo ka igagaw. Usbo na ka ba? Ako ang unang naka-case anang imong lips. Busa, ayaw naghugaw-hugawi sa laing lips kung dili pa mo makasal. Ikaw lagi, di naman kay Venus. Pagka-kiss man lagi kaniya, unya mo kiss up ka na ako. Hugaw sa din na imong lips. Ah, di na ako mo-kiss niya. Kung di pa mi makasal. Hello, Bimbo. Oh, Venus. Kaya lagi ka. Laot sa maning naong ni mo. Kano subok man kaayo na? Yan na sila si Layla, Venus. Nauli na sila. Unya na mauli naman ka sila. Angay ka ganing malipay? May sakit si Layla, Venus. Cancer. Unsa? Cancer? Oo. Wala ko na'y kayuhan ang iyong sakit. Unya? Magpakasal gihapon ka niya. Oo, Venus. Wala ko iatras ang pagpangasawa ni Layla. Lagi na siya mata, oy! Hala ka na lang, ni Layla, oy! Mura man doon nagikagutan ang ubang mga empleyado? Oh my God! Sireksyon ka na. Grabe kayo, oy! Kung nagsunod si Layla. Wala namang sunod si Layla. Hello, babe! Oh, Layla? Tinood ba niya ako nakita? Dili na kalibat. Oh, Bimbo. Dili na ko libat. Gipaoperahan ko ni Papa sa Manila. Mau ba? Layla! Bimbo! Unya na yung labing-labing. Ngita sa opisina, oh. Ha? Sorry. Nalipay na kayo ko nga. Nagtanaw sa mga mata ni Layla. Igastuhan ka ni Tito para mataraw ng imong tinanawan, Layla? Yan yung sorpresa na ko, Venus. Oh. Unya, niya na magitang upat. Magsabot atas umaabot na tong kasal. Manihapon lang ta upat karong gabi o ato magsabot dito sa restaurant. Maayo pa. Kamarin kisaya wa. Daran. Digoy, Daran. malipayon ka man kaayo. Ay! Nalipay lang ko nga nagunaw na nga ang atong manok wapa na kayo o niya gikagubta na siya sa tanang. Sa imong hunahuna, Digoy, Hmm. dili ka maayo nga itong pugnan ang kasal ni Bimbo ug Layla. O di na kinahanglan oy. Unsay di na kinahanglan, Digoy. Abi ni mo ma'am kung guwapa. Abi ni mo ma'am. Ay, salamat, Digoy. Nagkamatingkod. Nakakita kagyo sa akong kagwapa. Ay, natural man na. Ay, may mataglibat. Guwapa man gid ka, ma'am. Thank you. Hey, proud kay ko nga ikaw ang akong amo. Lawas pa imo. Lips pa, wow. Ang Kiss akong sa buhok. Ang akong buhok. Wow. Oriband. Ang akong batang. Wow. For mag-heart. Digoy, maayo ka
Sakit kayong pananaw. Pero balik ta kang Layla, Bimbo, di ko. Sige, balik ka. Nga nung nakahuna-huna man ka nga, dili na ang nga babaga nato sila sa ilang kasal ni Bimbo. Tungod kay, di pa kita sigurado nga 100% nga magkasal sila, ma'am. Pero sabutan na ang ilang kasal. Doon na palagi na'y kausaban, ma'am. Na, apa? Kay ang ilaga nakapanimaho na. Unsa? Ako ni mo order sa itong pagkaon kay expert ko, anak. Si Layla lang magbuot sa mo order ron, Venus. Ikaw na'y bahala kang Rickson. Ay, okay naman ko, uy. Huwag ko problema. Mukha o gani ko ginamos. Labi na po sa silinghang. Libre na ko, ana, uy. Yucks! Kaluot pa ni mo, Layla, uy. Rickson, ano sa siya magkagduwa ng imong cellphone? Sagdi ko. Pag-order lang mo diha. Love, kalayo pa ni mo sa kulingkuranan. Uy, sige, Tiribi. Kitang duha na lang ang mag-order. Pag-order na lang diha, Venus. Ikaw mo kay expert na. Bitaw, ma'am. Order na. Kay gutom na rabak ko. Hoy, ayaw kong mandari ha, Layla. Aw, sorry. Ay, Toad, babe. Nagsabot kami si Venus nga siya ang mo design si mong boda. Ay, di na mahimo, babe. O ganang dili mo ko na mahimo? Ha? Ngano? Naka-idea? Unsa ang pag-design ang boda? Nasa town, day. Aw, ma'am, di ay. O dili na taong kumusugot nga mo, hikap pa ka sa akong isulob. Kay makahubo na sa dunya ko. Babe. Ay, uy. Di po, manghaw pang ko kakalit. Naidaghang tao, oh. Ay, sa aping rabi tao na. Pag-order na, Venus. Pero makabiyan at din, Nasuko ka, by Rickson? Oo, man. Doon na ba ko angay kasukan? Mura mo gud og wag ka sa mood karon. Magsabot man kata sa atong kasal. Kamu na ipagsabot si Venus. Kay suhito man mo, anak. Ako di ay. Ganahan man sa kumo apil sa plano sa kasal. Apil-apilon yung kada. Oh, ang. Ako man sa nang ikasal. Ang maayo tingali ini, no? Nga maglain na lang magpakasal. Di na lang taan ng double wedding, oy. Double wedding ang akong gusto. Sige na. Order na, Venus. Kay gutom na. Ang event organizer na lang ang bahala sa tanan. Bimbo, babe. Ganahan ko medyo karaan ang atong kasal. Pinasinderella ba? Hoy, Layla, dila na kabata, uy. Ngamudeman pa ang Cinderella nga team. Ano ikaw may magbuot, Venus? Ako maning kasal. Gusto na mo, anak. Layla, kumauli na ta. Aha? Rexon. Ang imando ni Tito Luis ito. Na samtang wa pa mo makasal. Ako pagyapong katungdanan ang pagdani Layla pa ulis bay. May mo ba, Rickson? Magkisulti na akong Layla nga kami lang. Bitaw, love. Pasibataw na sila, uy. Makiksulti pa sa kunimo pahin sa bang plano nato. Ha? Venus, kuha nang imong kamot sa kundunggan. Dali na, Bimbo. Ato ta dito sa garden sa gawa sa restaurant magsulti. Dali na. Sige. Sa matusultihan ba? Love. Ano mo naman kagwa si mo galingon karon, uy? Huh? Magpakasal naman ka, ta. Ang atong kasal ang atong atubangon. Venus, ikaw may babae. Ikaw na lahikay ang atong kasalgod. Pero kitang duha ang magpakasal. Angay lang ang kitang duha mo desisyon sa atong kasal. Rexon, pero din na magkahapit mo tingog, uy. Huwag ka ganang musulti, Venus. Ikaw na bahala sa atong kasal. Layla, huwag ko magtuo nga di na ka-diferensyadog mata. Bitaw. O, wa man gani ko magtuo nga mao ni amo aton sa Manila ni Papa. Mahilig yun sa sorpresa si Tito Luisito, unsa? Mo cute. Tuod, kinahanglang maandam ng atong mga dokumento sa kasal. Ha? Excited yung kay gustong kasal, Layla. Ha? Layla. Babe. Bimbo. May mong kiss ni mo. Ha? Pero... Layla, please. Bimbo. Basta kakiis lang. Layla! Ay! Uy! Ay! Dali na!
Mamaulit na! Sorry, babe. Ug bay Bimbo. Palihog og hatod ni Beno sa ila ha. Ha? Love, ikaw na kay hatod na ko. Di mahimo Venus. Ako'y kasaba ni Tito kung dili ko ihatod si Layla nga kauban me. Pero, may tingali nga itong supakon si Tito Luisito, Rexon. Dili mahimo. O si Dili mahimo. Basta. Dili mahimo nga supakon si Tito Luis ito. Dali na Layla. Ay, unsa man, oy. Tood, ugma, magsugod namin sa paghikay sa papilis sa among kasal. Ha? Mudungan ta nila ha, Rexon? Kamunas Bimbo ang hikay ng papilis kay gisugo mi ni Tito Luis ito si Layla. Aha? Gisugo ta? Unsa may gisugo ni Papa nato? Wala gyud ko kay baw ana. Aron may baw ka. Dali na. Ay, aray, Rexon. Uy na ko kamot oy. Pero, may tingali nga itong supakon si Tito Luisito, Rexon. Dili mahimo. O si Dili mahimo. Basta. Dili mahimo nga supakon si Tito Luis ito. Dali na Layla. Ay, unsa man, oy. Tood, ugma, magsugod namin sa paghikay sa papilis sa among kasal. Ha? Mudungan ta nila ha, Rexon? Kamunas Bimbo ang hikay ng papilis kay gisugo mi ni Tito Luis ito si Layla. Aha? Gisugo ta? Unsa may gisugo ni Papa nato? Wala gyud ko kay baw ana. Aron may baw ka. Dali na. Ay, aray, Rexon. Uy na ko kamot oy. Nausa man ka? Bye. Uyab na nako si Layla. Doon ang tingali ko'y katungod gamay nga muhatod niya. Dili lagi mahimo. Ay, aray. Hapiton ba na mo ang gisugo ni Tito Luis ito? Ha? Dali na. Aray! Hinahinay ka lang ako, no? Sa mga oy. Mamunlot man ka. Aray. Nakita ni mo ako nakita, Bimbo. O, Venus. Mura man ugi gwardyahan og maayo ni Rexon si Layla. Og dili ko ganahan sa kung nakita. Mura naman hinuog si Rexon na magbuot sa buhato ni Layla. Rexon, asam ta paingon? Doon naman katay hapiton. Watay hapiton. Ganahan ako mo pauli na. Ko ba? Tsukay klaro. Ha, ganahan na di ka mo pauli. Kunya iba po kong giangin. Kaya nga naman. Ganahan pa kang magpahawak ni Bimbo. Uy, ikaw ba no? Ayaw ka kong bastos ha? Bastos Ikaw ka ang na? bastos! Ganun napahawak mo kang Bimbo? Layla, nagsapot na ba ito ha? Nga dili ka magpa-kiss ni Bimbo sa lips? O lagi! Uyapan mi! Nakurat man ko sa diyang kalit lang ko niyang... basta! Dili ako gusto kisan ko, iyang gusto. Unya ikaw kalit ng kamitunga sa mong luyo. Naunsan magaling sunoy. Ngano? Ganahan na ka nga iyang haggan, ha? Gusto na ka mumabdos, Layla? Ano ko tamisang ko mananay yung mga sulti nga mumabdos? Naunsan naman taong ka, oy. Nakalitan ko siya pag-kiss na ako. Bisa na. Tando ka nga. Dili una magpa-kiss niya. Abutoy! Abuti mo! Ako saman. Gusto ka mo balik ni Bimbo, ha? Kay balik na ka dito niya. May mo ba, Rexon? Wala dyan ko kasabuti mo ay. Sige na. At doon na itong isugo ni Papa ko doon naman. Mamauli na to, eh. Di lang na ito buhaton ang gisugo ni Papa. Way gisugo si Tito. Huwag siyang gisugo ni mo. Pero, nga na naglakaw man ta. Ikapoy ko. Ganahan ko matugog sa'yo. Bungot sa iro. Sabi, kabuhi umantahan ni Odorison. Murag uway ugma kung makasira kasmultahan sa iyang kwarto. Nga naman eh. Noy, di ko eh. Noy, Noon saan naman mo sa Rexon, Layla? Away na saan mo? ang butanan niya, Noy, di naging masabot ay. Masabot man na siya ron kaway klaro. Basta, yung kinaiya, di na masabot. Kaliklaglik ko. Ay, basin og nagmikupos na siya. Unsa? Unsa may kupos, Noy? Babae, minupos. Laki, mikupos. Ay, may problema na kasing-kasing sinong Rexon, Layla. Klaro kayo. Ha? Doon ay problema. Problema sa kasing-kasing? Doon na gina. Sure. Ay, Hindi, Koy. ay. Dati ko, usa ka butilyang red wine dito sa mong kwarto. Red wine! Dada sa kwarto? Yamat na.
Noy Dikoy, kabati ka. Oh, Red wine, oh. muinom si Rexon. Patay. Kinsay patay Noy Dikoy. Ako. Ano mamatay man ka? Nga igo naman ka magato sa binos siyang ngaya ipada dito sa kwarto. Na, klaro naman ko kayo day. Nila, klaro kayo. Ha? Mahimo yung kong partner ni Ines inom. Nga di ba ako, di ba ko hanggulan na? Eh, may katungod man sa kamo balibad. Kung gusto kamo balibad, Noy Dikoy. Lami masad ko, no? Awa ka ra. Ay, ko'y padaan taw hanagod. Libog naman ka na siyang mga plano. Dong Rexon, Dong. Ni ana ko, bugang imong dino, nagisugo. So, Noy Digoy. So nako. Unsa. Nagkaduol lang ko ta. Ni asad ang baso. Mag-inom ta. Bungot zero. Di lang tingali mayo nga paimnon ko ni mo dong. Kung dili ka musulti kung unsay girason nga mag-inom ta karon, murag nga dili ko makikinom nimo. Gusto kong makalimot sa kong problema. Istorya ta makita. Naunsa naman ang problema ni ba? Unsa naman gina nagkagrabe ra gina? Ipadukto tanan imong gibati. Mura mag-inom tuba. Abi ni mo dong, dili yung ko makatabang nimo kung dili ka mo sulti na ako sa imong problema. Sultihi ko! Talk to me! Ha? Anong maglagot mangid ko ni Layla? Kana, talk to my lawyer. Daan pa ko. Maulang gihapon ang imong problema. Layla. Naibaw kang daan nga. Si Layla ang akong problema, Noy. Ay, Rexon. Dudong. Ikaw padung parang ka. Pero ako pumapauli na. Dagang rason kung anong maglagot ang sa katao sa iyong isig kainon. Tubagaon ako, Noy. Mura kong si Manoy. Nganong maglagot man ko ni Layla? Daghang rason kung anong maglagot ang sa katao sa iyang isig kainon. Daghan dong. Sige, Noy. Iladlad ang tanang rason. Paim na ako. Palipad tayo. Paim na ako. Karagarahan ko ba? Pero sa ingon niya na makatarong ko na huna ba? O ko niya, mabasa taka sa hustong pagkabasa. Bimbo, last na rin mong hatod na ko, ha? Aw, ina to pa manhunon nimo. Otros bis Rexon. Madlok lang siyang Tito Luisito, oy. Aw, natural. Mao gud nagbuhi niya. Tod, kita lang maghikayas ng papilis ugma. Mas maayo pa. Angay magidunta nga kitang upat ang maghikay sa tong kasal. Ay lang ko na kayo palabi sa iyong pagtungab daw. Di ba sinong mukalita sa niya kag dungoy diya? Sultihin ako, Noy Digoy. Kung nganong maglagot mangid ko ni Layla. Hangtod ba karon? Maglagot kang Layla? Unoy. Karon nga di na siya batli. Siya batli? Libat. Maglagot ya pong kaniya? Mao lagi, Noy. Mapungot ko niya. Kung mauna. Lain na. Lain na. Ano man eh? Kung sa may nakalain na. Sa una, doon na pa kay rason nga maglagot kaniya. Kay libat siya. Pero karon nga guwapa na siya, kay dili na siya libat, wa na unta kay rason nga maglagot niya. Di ba? Unoy. Pero, misamot man nun akong kalagot niya, karon nga, guwapa na siya. Buwa! Ano katawam kay kagpayo, Noy? Kuyaw na dong. Kuyaw. Kanara bang maglagot ka sa tao o niya ganahan kang mutan? Ay, lain ang buti pasabutan na. Kaya sa pati pasabutan na, Noy? Katurjakon ka. Gugma na do. Gugma na do. Unsa? Nahigugma kang Layla. Di na tinuod, Noy. Pustahan na ba ta? Unsa? Pustahan na ita. Do, sultian talaga do. Ako ning pakagisa ng akong duha kakilay kung nasayo pa ko sa akong pagtuo. Wa lagi, Noy. Maglagot ko niya.
Mga dili ginigugma. Gawas nga ako, magpakiskis akong kilay, magpatuli ko. Tuon na lang na ko, no? Ay, sis! Kadaghan na naitabo na ko, no? Dili. Pagkakisan ko ning duha na ko kakilay kun wa ka may gugma niya. Dili, lag na tinuod no eh. Si Venus ang akong gihigugma. Yes. Nagalito kang imong dila, pero nagabakak ang imong kasing-kasing. Usanay na ta. Sanay. Sige. Pakagis yung kas imong kilay, ha? Okay. Tabtikan ko sang itlog nimo, ha? Pagkagis ko. Tita, tama si Laila? Bimbo, sayo ka man lagi. Nahi ka na naman ang mga papilis, tita. Andam ng tanan sa among kasal. Magseminar mi ugma. Oh, mao ba? Bimbo. Oh, Nga niyo maka? nalimot ka ba, Erickson? Seminar na to ugma. Masay seminar, babe. Uy, babe, Hi. seminar na to ugma. Dayon, magpasuko na tagbuda. Yes! Ha, ganito sa kong boda, love. Rexon, naunsa man ka? Nag-inom-inom naman ang kag-beer, di ha? Kanus ganito ang atong kasal? Karong sunod buwan na. Busa, angay lang ang maglipay ta, Rexon. Kay kaslo na ta sa sunod buwan. Oh. Okay. Naunsa man ka? Mura makagwa si mong kagalingon, Rexon? Waman. Naghuna-huna lang ko sa tong kasal, Venus. Si Tito Luisito. Ano wag? Hello? Tito? Hain ka man karon. Di ako sa ilang Venus, Tito. Pauli dire karon dayon. May importante kong pakigsultihan nimo. Tito. Padun ako diha. Bye. Bye. Venus. Mupaulan ako kay may pakikisultihan si Tito Luisito nako. Sus! Kapait ba ini, uy? Katapusan na lang niya. Human sa tong kasal, dili na mahimo na si Tito Luisito pang control sa mong time. Kay may asawa na biyak ka. Ha? Sige. Ato na ka. Hoy, Rexon! Dili lang ka mag-kiss na ako! Sorry. Bye. Shopping lang? Tito? Tito, unsa man ang imong pakigsultihan ako? Lingkod una. Rickson, kumusta na ang inyong pagpangandam sa kasal? Ha? Ready ka na bang magpakasal kang Venus? Ha? Siya na bagyod ang gusto mong ikauban sa tibuok mong kinabuhi hangtod sa hangtod. Kuan, Tito. Andam na ang tanan. Ang naa sa imong kasing-kasing ang gusto kong mahibaw ang Rickson. Kay dili tiyaw ang kaminyon. Dili ni Samas pagkaon nga kung dili kanaganahan mahimo na nimong iluwa. Tito. May problema ba? Di na ako maka-atras, Tito. Buot ipasabot na napugos ka lang ni Venus. Dili man sa ingon nga napugos. Ambot, Tito. Rickson, kung maminyog ka na, kinahanglang mamahimo ka ng responsable sa imong pagkabana. Nahibaw ko, Tito. Kana kay gipili nimo si Venus nga mo'y imong pagkaslan, kinahanglang ihatag mo kaniya ang tibuok mong kasing-kasing.
O, Tito. Nganong murag naguol ka man? Ha? Uwa man. Uwa dito. Kuha lang. Kung magkasal na mo, imo na siyang responsibilidad. Kinahanglang na magkasinabot mo. Labaw sa tanan, mahalon nimo siya sa tibuok mong kasing-kasing ug nga siya gyud ang gusto nimong ikauban adlaw o gabi. Tito. Tod. Niya ang akong gift nimo. Yawi? Yawi sa auto? Mao ka na ang sakyan nimo paingon sa simbahan sa adlaw sa inyong kasal ni Venus. Bagong auto ang imong irigalo na ko, Tito? Tuwa na kini sa grahian. Salamat, Tito. Inigawas nimo at tuwa si Laila. Makigsulti ko niya. Kasal na ginamo hapit ni Bimbo. Pero, nga naman uy. Ano di mo ko excited? Ablina! Doon ka, Tito Luisito, sa iyong kwarto. Milagro! Wa mangaway! Pa? May tuyo ka na ko? Unsa mo kamahal si Bimbo, Laila? Ang tinuod, ang gusto kong mabati, gikan nimo. Si Bimbo na bagyod, ang gusto mong ikauban hangtod sa hangtod. Laila, nganong wa ka makatingog? Okay naman, mi pa. Magkasabot rami ng Bimbo, eh. Dili ka malipayon sa kong tanaw, Laila. Ingon ini lang yung tingali ning kaslunon pa. Kaya ba di ta ka makasabot sa tumbation ba? Ay, labi na nga wag ko kasuway uyab. Unya, maminyo kog lahos. Pero pa, kinahanglan magminyo mangyud ko, di ba? Aron doon makatiman o makatabang na ko kun wa na ka, di ba? Husto ka. Gihigugma mo ba si Bimbo? Ganahan ko niya pa. Gugma ang akong ipangutana, Laila. Usbon ko. Nahigugma ka ba ni Bimbo? But... Unsa man gyud ay gibati nimo karon kang Bimbo nga kaslunon naman mo. Ambot. Murag unsa? Nahadlok ko pa. Unsa? Pero, di naman may mo atras pa, di ba? Nandam na po ang tanan. Pagpaso na lang sa simbahan ng kuwang, di ba? Husto ka. Kinilang ang ikasulti ko, Laila. Magatunan ra nimo sa pagmahal si Bimbo. Naibaw ko, anak pa. Kay buotan man si Bimbo. Ay, haya ni mo, Riksunoy! Auto magigregalo ni tito ni mo? Mao mo ko niya akong sakyan, paingon sa simbahan. Inahin nila si mag-drive, ha? Kay mingo na ba to sila? Nga dool ko sa disgrasya ang kaslunon. Bimbo, kung madisgrasya ta, di may na yun ang kasal. Olsa? Oy, Rikson, ayaw pag-una-una ng mga butang nga bati, oy. May na yun ang kasal, Bimbo. Ay kabala ka. Di na ni mahimong atrasan.
Oy, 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 oy! Oy, Rickson! Hinahinay lang, oy! Garaan na ni mo tanaan sa pagko ni mong auto, Rickson, eh? Swerte ka kaayo ni Tito ni mo Luisito, Rexon. Ayon si Layla, tita. Uy, nga naman no, gimingaw ka? Mahimo ba, Nidigoy? Ay paghunahunag lain? Kuan, ala kasuko. Samsag ka, masuko man ka. Digoy. Ayaw na ko nagsunguga si Rexon. Doon na lang ko ipabuhat niya. Ngawa pa na yung buhata. Part ni sa trabaho. Basta naman ta. Ngita yung bikil, ngita yun. Naon sa masab ka. Ngano mo masang sungugon? Kibaw ka, ma'am, ang angay yun nga magminyo, no? Libaw ka magkinsa? Kensa man. Rickson o si Layla. Onsa? O ganong may abot ko na si mga huna-huna, Digoy? Basta ako na ng kibati. Gikilig lang ko sa duha. Mao nga gusto ko nga sila ang magkabidyo. Digoy? Pero, dili pa wahi ang tanan. Naunsa ka? Samtang dili pa kuno maka-yes, ay do ang kasulon. Di pa na sila ba nag-asawa. Digoy, murag na lain naman ang imong sinultihan. Ma'am, pasag din lang ko sa kong gibati ron, ha? Damgo lang nako. Mga panginaon nga dili madayon ang kasal nilang tanan. Unsa? Layla! Ay! Basta mo ka rin sunoy? Nanasab ka na hindi ka manuktok. Ang akong ipadrawing ni mo. Ay naman. Gamiton to ugma sa presentation. Manaoy! Ang kajot. Narang folder, Unsa man ka? Ready na ka sa kasal ninyo ni Bimbo? Ready na. O lakaw na. Sige na. Sus! Sakal yun akong duguan niya. Ay, tanawan kinitawan na. Maldito yun. Layla. Tita? Kagwapa ni mo sa imong Buda. Tita? Kasal na yun na ako. Hey! Layla! Ay! Unsa naman ka? Na-practice na nimo ang pag-yes, I do? Onoy Digoy. Yes, I do. Mura lagi dili ka andam. Andam na ko, oy. Okay, yato talaga sa simbahan. Kamong tulo si Sir Luisito o Ma'am Teresita. Anda mo na nako ang bridal car. Layla? Okay ka lang? Layla? Nga nung nihila ka? Hello mga ka-DJ, dinhilang sa atakotob no? O ngano kahang nihilak man si Layla. Magmalipayon ka siya uban ni Bimbo. Bayno mga ka-DJ, atangi ang laing sumpay pang sugilanon. Layla Libat. Salamat kayo mga ka-DJ no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.